na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Panugon. Ikaw? Ganong gitutukan ko ni mong sama, Ana, Ella. Ikaw ang kanunay mo irog sa manikin, unsa? Ikaw mo sekretog so dinis kwarto aron ibalhin ang manikin, madam. Dili ba? Og si kinsa kang mamasangin akong ingon, Ana, ha, Ella? Pobre ko nga nanimpa dinis sa mansyon. Pero may katungod man tingali kong mangutana kung bahinas mga butang dinis sa kong kwarto ang hisgutan. Og unsa may basihan ni mong nagduda man kang ako'y mag-irog-irog sa imong manikin? Tungod kay ni Aka. Wa ka mananghid na ako nga musuod ka dinhi. Wa ko mananghid. Pero gipaabot ta kang musod. Agay man ani mong dudahan ang akong mga plano, ha, Ayla? Gawas pa na interes lang ko sa imong gisulti nga may luta sa singsing ang kamot sa manikin. Kun mao, nagduda ka nga na makakumanam. Okay, dali. Tanawa pagbalik ang tudlo sa manikin. Nakita ko na. Oh. Husto ka. May singsing ka na mo ang manikin. Ha? Naabdan ko pa ka ng manikin sa kong pagsudin, isip katabang sa matanon pa ko. Batanon ka pa nga miso din sa mansyon, madam? Oh, bao kining unang dapit kagigahinan ko sa tanan ako kusog. Madam. Og Unsa, madam? Wa. Noon sa matas, madam. Kalit man na siya nagdrama. Unsa? Kahilakon si Madam Lily nga misulti nimo nga batanon pa siya nga misudi ni sa mansyon isip katabang. Mao na. Nasuko pa man ang tato siya nako, pero kalit lang pangisog. Makalibog lagi. Makalibog mong ginas, Madam Lily. Eric, unsa mo gid kay nahitabo ini maong mansyon sa unang panahon, no? Sa batanon pa sila sa amahan. Gwapo magyud si Mahan ba? So klaro kayo nga, gwapo na siya sa bata pa siya. Bisan bitaw sa Madam Lily. Gwapa magyud na siya sa bata pa na siya. Unsa man mo oy, nang lakman mo diha? Si Wilma. Hoy! Ila! Nakasasud sa kwarto ni Eric, no? Mahimo pag dili lang ka magsaba-saba diha, Wilma. Daan pagyud ko nga naa ka diha sa sud. Nagunsa man ka diha? Nang hilabot ka sa butang ni Eric, no? Hilog ra, Wilma. Oy, naasa di ka diha sa sud, Eric? Nakitaan na di ka? Nagsigil na tingali ko katug, no? Mga wa na kamay baw kung unsa rin itabo dinis gawas. Natural. Nagpauli ko sa kulawas. Kay ganahan pa ko nga ma-enjoy ko ang masunod nako gikan kang amahan, no? Pero time pa. Nagunsa man lagi mo din, he. Ha? O ikaw, Ila, nagunsa ka din sa kwartong Eric. Nagunsa mo, oy. Oyab mo, no? Hilom ra gud, Wilma. Ay abutang igbali siyang akong pagsuod dinhi. May importante lang mig hisgutan. Aron dili ko magduda, i-apil ko sa inyong gisgutan, be. O ganong maapil man ka? Aron dili ko magduda, nga nag-uyab-uyab mong duha. Kinsa nag-uyab-uyab din eh? Joel, Ha? may kiniya ka. Unsa may imong ikasulti sa lalaki ug babay nga manglak sa sud sa kwarto? Uyab? Oh, di ba? Uyab ning duha? Usa? Uyab na mo? Tinuod magisulti ni Wilma? Nga uyab na mong duha, ha? Dili mi uyab. Pero unsa man si daotan ko magkauyab mi sa ila? Ulitaw ko, dalaga siya. Oh. Way babag, di ba? Uy, Eric, dili mo bagay ni Ella, no? O kinsa may bagay na ako. Ikaw, Wilma? Gusto na mo, Ena. Bahala na mo kung dili mo mutuo na mo ni Eric. Pero, sultihan mo na mo nga dili mi uyab. Busa,
Ayaw mo pamugos na daotan yung huna-huna. Asa na magkaila? Mangita sa sing-sing aron magkabuwag-buwag na tang upat. Oh, Kung wala mo ilaing toyo, panglakaw na mo. Hoy, Eric! Natakdan gyud ka sa batasan anang ila, ha? ha? Kausad na unsa ka? Nangus mo kada Joel? Mura jud ka kabayo. Pita. Dili ni mahimo. Oh. Hoy, Joel! Joel, asa man ka? Joel! Daoy, gibiyaan lang ko sa mga kanahan ay. Bahala na sila, oy. Husto, unya na ko mangita sa sing-sing. Ako unang limpyuhan ang relo na akong nakitaan sa lake. Makalakot ni Swilmada. Hugaw kayo na huna. Ngayon ako slinaw. Kinahanglang makita ni Giring Sing-Sing. Arabella, hain mo giring imong Sing-Sing. Makita na lang ko tanin namo din slinaw. Ela? Ngano misunod makanako din slinaw, Joel? Walang. Tabangan lang tika sa pagpangita sa sing-sing. Uyon ko sa imong nauna-unaan. Ang sing-sing ang makapausab sa tanan. Kung makitaan na nato ni. Kung seryoso ka, ayaw na pagsigig tabi din ha. Muubog na tas tubig arang pangitaon ang... Naon sa kaila? Nganong nahunong man ka? Joel, tanawas at bang salina. Ha? Oh. Uy, ang tiguang ka na. Siya ang apuhan ni Loreto. Og, naghangad-hangad siya sa kahoy nga. Nagbitay rin sa magpisi sa tungod sa kahoy. Uy. Lola! Lola, palayo des! Kakahuyan! Ela? Oy, Ela! Asa ka, Ela? Mangita magkata sa sing-sing! Asa ka mangita magkata sa sing-sing? Ela! Lola! Kung sa mang miabot si mo huna-huna, ayaw nang ipadayon! Ela! Kahikugon man tingali ng tiguang, ha? Dili! Dili! Oy! Ela! Ay, pagdagan! Asa ka, oy! Noon sa mo to siya? Noon sa mo si Ela nga magpakahiro man? Si Ilayo ang misinggit nga akong nabati. Eric, asa man ka? May nitabo sa gawas. Misinggit si Ila. Mabitaw, nagsingit-singit si Ella og Lola. Uy, si Ila ka nagdagan paingon sa kakahuyan. Hala, magunsa naman sa diya diha? Ela! Ela! Eric, huwag ako! Eric! Lola! Lola, ayaw pagkatkata ng kahoy! Lola! Ela! Unsa ba? Pasag din ang tiguang, oy! Noon sa man ka? Manghilabot man ka, anak niya! Dili mahimo nga maghikog siya! Lola, ayaw pagkatkata ng kahoy! Ay, naon siya man ka. Yan ang imo man kong gibunlot, agay. Dili lang ko gusto nga maghikog ka! Lula sa do'y patagad man ka, oy! Nga nung maghikog man ka? Ha? Doon na lang ka nga mupahuway na ka, maghikog na nung ka? Agay. Lola, dakong sa ang maghikog. Ayaw ka nagbuhata. O yun, klaro kayo nga sa impyerno kasangko, anak. Kung tinuod man nga, doon na impyerno. Tinuod gid nga doon na imperno, Joel. Og init kayo dito. Busa, Lola, ayaw paghikog. Kung sa mga problema nga nakasamok nimo, ayaw lang gid paghikog. Kaya siya man siya nag-ingon ninyo nga maghikog ka. Ha? Pero, mukat-kat na utakas kahoy, Lola. Unya. Ay, lagay mo kat-kat ko. Kay akong gikuha ang pisi nga nagbitay. Bida sa nimo yung nga nung wa man sa kamusulti na yun, nga kuhaon na din na nimong pisi nga nagbitay. Bida. Dili ko gusto nga pugngan ko ninyo. Nagdali ko, ha? Kay aron dili na makita sa akong apo. Ha? Wa pa gid nimo makita ang imong apo, Lola. Ay, wa pa.
Kay posible nga gitaguan na ng mga demonyo nga naa diha sa mansyon. Yun na, pagod. Nga nung naglagot magkagmaayo ni amahan, Lola. Unsay amahan? Kinsay gisangpit nimo amahan? Si Don Faustino. Oh, dili. Ha? Dili. Oh. Lola, nausa ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!